sa iyong mga katuigan, gikan sa 1930, miabot sa tagong ang mga migrante gikan sa nagkalain-laing parte sa nasod sa pag-abre sa Mindanao isip land of promise. Yutang sad usab ang mag-upo alang sa pipila ka pioneer na pamilya nga mao'y unang miukupar ug miugmad alang sa unang paglambo sa tagong sama sa mga Suaybaguio. Si Manuel Baura Suaybaguio ug ang iyang igsuon nga si Victorio Renya Suaybaguio kinsa na ilang mga lider sa katawhan diha sa pag-organisar sa Homesteaders Association ang unang porma sa katlingban sa dapit nga mihatag og sistema sa okupasyon sa nagsingabot nga mga unang katawhan sa mag-upo. Natudlo sa Manila nga pinakaunang mayor sa mag-upo si Manuel Suaybaguio kinsa mao'y nangulo nga mahimo gayong munisipalidad ang mag-upo ni adtong 1941 ug kinsa usab mao'y mipabalhin sa sentro sa gobyerno gikan sa iho paingon sa iyang kasamtangan nga naimutangan na karon. Si Manuel Suaybaguio nangulo isip pinakaunang amahan sa lungsod gikan sa 1941 hangtod 1950. Siya ang uyuan ni kasamtangang Vice Governor Victorio Baby Suaybaguio Jr. Nagsugod na unta og lupad ang kalambuan sa tagong apan sa 1941 mibusikad ay kaduang gira sa kalimutan og ang tagong nakasinati og grabe kayong pagkaguba tungod sa armadong panagbangi dala sa gera. Tuod man uman sa gera ang katawhang taguminyo nagtambayayong alang sa usa ka dakong reconstruction alang sa kalambuan sa tagong. Sulod sa pipila ka lokal na mga administrasyon ug sa tuig 1988 napiling mayor si Victorio Baby Suaybaguio Jr. Nagsugod siya sa iyang politika isip konsyal dayon isip vice mayor. Sa panahon nga nahimo ng mayor si Baby Suaybaguio sulod sa tulo ka termino gikan sa 1988 ang tagong nakasinati og grabe kaayong kalambuan diha sa iyahang pagsipa isip bibo kaayong lugar sa pagtagsa sa mga daghang mga negosyo sa pagtaas sa iyang ekonomiya sa pagkahimo isip first class municipality. Sa 1998 nahimo kining siyudad sa pagpangamahan ni Baby Suaybaguio busa siya nahimong unang city mayor. Tungod sa iyang mga dagkong kahimuan sa pagpalambo sa tagong, lakip na ang paghimo sa Tutet Integrated Terminal o ang pagbalhin o paghimo sa bagong palingki busa sa sunod na pinilihay sa 1995 sa Baby Suaybaguio ang iyong kalinya na kahimo o di pamalampasan ng record sa politika sa tibuok probinsya tungod kay sila wala yoy kaakbang bisag isa. Human gradual sa pagkamayor sa tagong, si Baby Suaybaguio napili na dayong vice gobernador sa tuig 2001 o sa tuig 2007 uman sa pagpahulay siya mibalik pagka vice gobernador ang sunod-sunod na dayong narilig sa eleksyon sa 2010 o 2013. Tungod kay anaa na siya sa iyang pinakaulahing termino pagka vice gobernador sa kasamtangan, si Baby Suaybaguio karon nagpapili pagka governor sa umaabot na pinilihay. Tungod sa dili pagkabasta-basta ng mga kahimuan o ligasiya ni Manuel Baura Suaybaguio o ni Victorio Baby Suaybaguio Jr. matawag na sa kasaysayan sa tagong ang politikanong liderato tatak Suaybaguio, tatak paglambo, tatak lumadnong pagserbisyo, ana-ana sa panahon pa
sa kangitnin, hangtod sa kapanahunan, sa kahayag, sa tagong. The Suaybaguio leadership and service to the people from darkness